wala daw kunoy relihiyong makaluwas, ang ila na lang daw kunoy kunong kaugalingon mao'y makaluwas. So tinuod pa na siya. So ato na siyang tukion karon kay daghan jud kaayo ang mga tawo nga nagtuo ni ana nga binuang nga kanana ang panudloan ni Satanas. So si Satanas mangud karon ang kaaway sa Dios. Doon na siya yung mga gihimo nga mga doktrina and then iyang ipakatap sa mga tao nya katong mga tao pod nga nituo ni ana ila pod gibahin-bahin, ila pod gi spread sa lain nga mga tao and then ila gyud gipalabas nga mao nay kamatuoran. Pero matod pa diha sa Bible, separate from the world. Kailangan ayaw pagsunod kung unsay gituhuan sa kalibutan kay dili na siya makaluwas. Ang tuhuan nimo ang espiritu sa kamatuoran matod pa ni Jesus. Matod pa ni Jesus Christ diha sa John chapter 16 verse 12 and 13, even the spirit of truth mao kana ang magtudlo kaninyo sa kamatuoran. He will guide you into all truth. Diha sa verse 13. So karon nga niya na ang espiritu sa kamatuoran mao kini ang Dios nga magatukod og usa ka gingharian. Base diha sa tagna ni propeta Daniel, mingon diha, and in the days of these kings shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed. So the God of heaven mao ang spirit of truth, mao kana ang Dios nga nagtukod karon dinhi sa Pilipinas sa usa ka gingharian. Ug ang tanan entitled jud nga mo obligado gyud nga mosunod magpamember ni ini nga gingharian kay mao kini ang gingharian sa tinuod ug buhi nga Dios. Apan mao lagi na nga ang mga tao karon na doktrinahan na sila sa mga sayop nga mga panudluan gikan sa kasadpan nga mao lagi na ang makaluwas na daw kuno ang ilang kaugalingon ug wala nay relihiyong makaluwas. Ang ilang ipalabas nga kanana ang relasyon lang daw kuno. So ang relasyon lang daw kuno sa Dios mao importante ug ang atong pagtuo o pinaagi kuno ni ana kita maluwas. So sounds good nya katong mga kanana ang tapulan murag ganahan sila ni ana mamati kay limang kani anang mutuo na lang ka unya magampo luwas na ka. So wa na kay laing buhaton. Idi sayon na kayo ang kaluwasan, pwedeng sayonan na. So katong mga tao nga ganahan og sayon moabi ba gyud ni ana kana mo nindot nga kamatuoran ato nang ipadayon. Pero kung gusto ta og kaluwasan, gusto ta sa kaluwasan sa Dios dili sa kaluwasan sa tao, ang tao maghimo-himo magud iyang kaugalingong kaluwasan. Pareha sa panahon ni Noe, ang Dios nagpatukod og arka, ang tao naghimo gyud sa iyang kaugalingong kaluwasan. Kaya nagtuo gyud siya, nag-expect gyud sila nga pinaagi ni atong kaluwasan nga ilang gibuhat, maluwas sila pag-abot sa baha. However, pag-abot sa baha, dito sila nasayod nga sayop di ay ang ilang gituhuan. So ang mga tao pud karon kanang ilang pagtuo nga relasyon lang lagi kuno sa Dios, luwas na katuo gyud sila ni ana nga makaluwas na siya nga pagtuo, pero at the end of time dili di ay na maoy makaluwas. Kay diha sa unang Korinto 15:24 niingon diha, then cometh the end ug maabot ang katapusan, when he shall have delivered up the kingdom to God even the Father. So pag abot sa katapusan ang ihatag ngadto sa amahan mao katong kingdom. Unsa man nga kingdom? Mao ba ni ang kingdom nga magsugod diri sa Mindanao, diha sa Luzon? Okay, mao kini ang kingdom nga magsugod dinhi sa Visayas, dinhi sa Leyte. Kung diin ang hari mao ang spirit of truth, ang El Elyon. So tanan karon atong gi-invite pero mao lagi na nga Brad, sa among nasabtan wa na mangyud kunoy relihiyon nga makaluwas. Mutuo na lang kuno ta ni Jesus Christ, luwas na ta. So kana siya nga kaluwasan, dili pa na siya kumpleto. Although murag nakakapyot ka na ni ana sa ang sa kamatuoran, pero dili pa na siya mao ang final requirements sa Dios. Okay, so sa karon nga ni ana gingharian ang Dios, bot pasabot samag ang gingharian gipakasama kana sa Dios sa usa ka balay. Kundiin ang Dios mao ang hari mao ang
husband ug ang katawhan mao kadto ang wife. Kinahanglan nga mosulod jud ka ning balay sa Dios, diri gyud mo magpuyo aron makonsider ka nga wife sa imong hari. Mao kana ang kamatuoran. So kung dili ka mosunod niini, kung ikaw katawhan ka sa Dios, nga dili ka mosunod diri sa balay sa Dios, diri sa gingharian, isip asawa nga magpagahi ka sa imong kasing-kasing. But pasabot, dili ka maluwas, dili ka makabaton sa mga saad sa bridegroom or sa pamanhunon. So mao kana ang kamaturan tungod kay diri sa Biblia, brag nganong imo man ang halintulad sa mag-asawa. Sa Biblia manggod, kung imong arion ang Bible, kaning katawhan sa Dios gipakasama ni sa usa ka bride, usa ka pangasawunon. Kundiin ang hari mao kini ang bridegroom o mao ang pamanhunon. So ang katawhan mao ang bride ug ang hari sa gingharian mao kini ang bridegroom, asawa ug pamanhunon. So kinahanglang asa ang pamanhunon musunod ka ikaw nga asawa. Kung dili ka musunod, dili kompleto ang imong relasyon. Ang inyong relasyon sa Dios makumpleto lamang na siya kung ikaw nga asawa musunod ka sa pamanhunon. Okay. Ihatag natog senaryo sa physical, sa temporal nga senaryo. Halimbawa, doon na kay asawa nga tungod kay bag-o lang mong nagkasal, nya wala pa kay igong kwarta, wala pa kay balay nga maitukod, mayon ka sa imong asawa day, anang diri lang ta mag uban niining apartment, mag-abang kog apartment. For example, tag 8,000 ang buwan, diri ta mag-uban isip bag-ong mag-asawa. Karon kung ikaw nga asawa ka, dili ka mo usod anang balaya, na mag-uban nga, dito na ko kang mama kay naanad ko kang mama og katuog. So ang imong asawa bana in town dito mo'y matug ni atong balaya kay gahi ka mag-uo. Di ka gid musunod atong imong bana. So unsa may hunahon-naon sa imong bana? Asawa ka dili. So pwede nga asawa sa papel pero ang imong gibuhat sa wala nimo pagsunod sa bana, dili kompleto ang inyong relasyon. So pwede maabot ang panahon kung ang imong bana mag-init ang iyang ulo, sa ganahay sa imong pamaagi nga naa ka matug dito sa imong mama o siya to natug siyang bag-ong yabangan, pwede nga mailisan ka. So mao gihapon sa atong relasyon sa Dios. Kung mayon ka nga anak ka sa Dios, kung mayon ka nga Kristiyano ka, nagtuo ka sa Dios, doon na kay relasyon sa Dios. Kinahanglan pag-abot sa pamanhunon sa hari, musunod ka sa iyang balay, musulod ka sa iyang gingharian para makumpleto ang inyong relasyon. Okay. Klaro. So kanang moingon ta nga mag-ampo lang ka diha nga wa kay hari, di na kumpleto ang imong relasyon. Okay, asa man na nato mabasa sa Biblia nga gikinahanglan jud na nato kay ang panudloan ni Jesus kining hari ni siya kasuporta niini. This way imo lang mabasa sa whole chapter sa John chapter 16 nga iya gyud gibanggit ang Spirit of Truth as the new King, as the new guide of humanity. Pero ang katawhan dili magid sila mosunod kay nagpagahi magid sila. Nga wa sila kasabot ni ana nga kana dayang Spirit of Truth usa din nakahari. So ato na siyang mabasa sa kana na ang ikaduhang Korinto 3:17 kun diin kining Spirit of Truth hari di ay ni. So gingon diri, now the Lord is the Spirit. So karon ang Ginoo mauna ang Espiritu. So, during that time nga buhi si Jesus Christ, si Jesus ang Lord nga gi-consider nila. But during this time matod pa ni Paul, now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. So dunay transition gikan kang Jesus Christ di ana sa Spirit ang kingship authority. Ug karon atong 1981, February 15, 1981 nagkatawang tao na ang Spirit ug migamit na siya glawas sa tao para magsangyaw na pud siya. So that is why ni ana inyo na makita personally ang Lord kaysa una invisible man, dili man makita ang Spirit. Karon nagkatawang tao na siya, makita na ninyo isip human being. So mabati na ninyo ang iyang tingog. So this is a great opportunity. Dako kay ni nga oportunidad nga nakita na nato ang Espiritu personally. Pero mo lagi nang ingon diha ni Jesus Christ nga
dunay mga makakita apan buta, dunay mga makadungog apan bungol. Duna unta sila mga dunggan pero dili kasabot. So ona nga katong mga gusto og kaluwasan, gusto og kamatuoran, kinahanglan mamati gyud og tarong. So there is sa Matthew chapter 15 chapter 25 gipakita na ni Jesus Christ kung unsa ang kaimportante sa panag-uban sa hari o sa panag-uban sa hari, sa bridegroom o sa babae, sa usa ka Kristiyano nga tao. Tungod kay tanan nga mga Kristiyano karon nagpailang nga na dunay Dios, gipakasama ka na sila sa usa ka babae. Okay, whether lalaki ka man nga karon or gay ka ba or unsa ka bay imong kuan, unsa bay status imong kahimtang, tanan kamo gi consider kana sa Biblia as a woman, bride, symbolic as a bride. So ang hari karon mao ang bridegroom pamanhonon. So kay niya naman karon ang hari inyong doctrine dapat mosunod na mo diri aron modawat na mo sa covenant. Okay, so that is why kanang covenant ato na po na explain sunod. Kay medyo nako kay na isang topic pero at least karon atong mapahibaw nga ano diri sa Kingdom of Heaven dapat mosunod ka sa hari. Kung asa ang balay sa Dios ang gingharian, mosunod ka. Eh kung dili ka mosunod, dili kompleto ang imuhang relasyon sa Dios. Tanang moingon ta nga doon na tay relasyon sa Dios pero sayon ra kay na istoryahon. Sayon ra kay istoryahon nga doon na kay relasyon sa Dios pero ang imong aksyon wala magpamatuod. Magpamatuod lamang ka na nga doon na kay relasyon sa Dios kung nangita ka sa tinuod nga hari og misunod ka diha ug nidawat ka sa covenant. Unsa man ni siyang covenant, mao kini siya ang kasal tali sa hari ug sa katawhan sa Dios. Nabasa ni nato sa Biblia, tanawa na lang diha sa mong Bible, Mateo 25:1 ngari sa 12. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. Kaya kingharian sa langit ipakasama sa napulong ka babaeng ulay na nagpaabot sa ilang pamanhunon. Okay, ang pamanhunon mao kini ang hari nga moabot sa kalibutan. The 5 of them were wise and the 5 were foolish. Ang 5 kanila mga buang-buang matud pa ni Hesus or mga mangmang, mga walay alamag. And the 5 of them were foolish and wise. Okay, 5 were foolish and 5 were wise. Okay, so foolish gani, mangmang, walay alamag, and wise gani, maalamon. Pag-abot sa hari, nakarecognize sila nga mao na gid ni ang hari. They that were foolish, mga walay alamag, took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. Okay. So kini siyang oil ang kalainan kuno niining foolish kay kining mga danghag foolish. Ang mga foolish ang ilahang kaugalingon wala na sila'y oil whereas ang mga wise do na pay oil. So unsa man ning oil? Daghan na siyang symbolism ang oil diha, daghan nag meaning. Usa ni ana is gana. Atong spiritual nga gana ba kay kaning mga katawhan sa Dios karon do na sila gana nga mamati sa tuwa. It means do na sila